Alang sa tanan subli gipahigayon ang Barangay Bambi nga programa ug gidagsa sa mga benepisyaryo nga gikan sa Barangay Santa Ana, Barangay Santa Cruz ug Barangay Mohon. Uban ta aron sayron ang mabunghang kalihukan. Welcome back, we're back to it. Welcome back, we're right back to it. We're back. We're back. Right here's where it's at. We're back. Kung mga igsoon, niadtong nilabay nga panahon nga ako pa inyong gipili nga o gipili gitagaan sa kaigayunan mamunuan isip mayor Tagoloan. Doon na tayo programa nga gitawag og Barangay Bambi. Musuroy kami sa kabarangayan, idala namo ang serbisyo sa munisipyo sa matag barangay sa pagpaningkamot og basit nga inyong pritihan nga sa inyong pag-adto sa munisipyo magamit sa inyong pagpalit sa batakang pagpanginahanglan. Ang akong pagpasabot niadto nga panahon niano nga dili na ang barko muduol sa pantalan, ang pantalan ang among ipaduol sa barko, ang serbisyo mo'y giatod namo sa tugkaran sa katawhan sa lungsod sa Tagoloan. Welcome back, we're back to it. Welcome back, welcome back, we're right back to it. We're back. Please like and follow our official social media accounts. Kini si Lambo Geneva Bandong alang sa limpyo ug matarong nga pang gobyerno padayon Pilipino.